Karong panahon na dali na lang kaayo nga mudagan ang panahon. Paspas ang pagpanlabay sa mga adlaw. Kagahapon lang baskog ug abtik pa ang kalawasan. Pero kadit lang nga makita nimo ang mga uban sa imuhang buhok. Mga kunot sa imuhang agtang unya ma-feel dayon nimo ang pagkasakit sa imong tuhod ug uban pang parte sa imong kalawasan. Kinsabay gustong matiguang. Kinsabay gustong mausab ang purma sa iyahang lawas. Di lang physical kundi emotional sam. Labi na og daghan kag angay basulan sa mga panghitabo nga wa nimo gihimo sa panahon nga kaya pa nimo. Paminaw na to ang istorya sa kinabuhi, gugma og paglaom sa tong kabarangay nga usa ka senior citizen nga nagtago lang sa pangan nga Nestor. Dear Papa Joe, ako si Nestor, 65 years old, usa ka negosyante. Doon ako upat ka anak, 3 ka lalaki ug usa ka babae nga puros na adunay mga pamilya. High school pa lang ko diyang nakailan nako ang akong asawa nga si Nita. Igo lang gyud nga nakagraduate diyang wa na mo damha nga magbunga ang usa ka higayon namong gibuhat ang gitawag og nilapaay sa leon ug karnero. Sayop ang akong nadunggan nga dili mo mabdos basta kausara. Tungod kay nahitabo kini kang Nita. Unsa pa may among mahimo kundi barugan ang amo ang gituyuan. Parehas ming mga pobre ang among pamilya ug dili kami makapangayo og tabang nila mao nga mukayod gyud mi kutob sa among mahimo. Puros mi wa kahuman. High school graduate raming duha, Papa Joe, og nang-apply ko sa usa ka bugasan og nadawat ko isip usa ka tindero ug kargador. Nagabang mi og gamay kwarto ni Nita og di na nako ma-describe ang kalisod sa among nagian. Pero bisan pa, wa na mo basuli ang nahitabo. Pareho ming duha nga dunay mga pahiyom sa ngabil nga giatubang ang tanang unos nga niabot sa among kinabuhi. Mas nisamot pagyud ang kalisod dihang gipanganak na ni Nita ang kamagwangan namong anak nga si Romel. Tungod kay dili siya maka-breastfeed. Walay gatas si Nita. Kamahal para ba sa gatas? Bisan og gipili pa namo ang pinakabaratong lata sa gatas pero lisod lang gihapon kay doon na pa'y mga diaper plus pagkaon namo adlaw-adlaw. Renta pa sa mga gibangan nga kwarto ug uban pa mga bayranan. Dito na ko na-realize nga dapat wa mi nagdali-dali ni Nita. Mas maayo man unta to og makatunob mi og college. Kay kasagaran sa mga dawaton sa mga dagkong kumpanya, mga college level man. Pero naa naman, wa nagyutay choice. Kundi ato bangon nato ang ato ang tinuyuan. Human sa akong duty sa bugasan, mag-sideline kog drive og tricycle magabii. Hangtod nga nakunahuna ko nga mamaligya kog bugas sa among mga silingan. Mukuha kog tag sa kasako sa akong amo, unyay baligya na kog kinilo sa among mga silingan. Nindot ang kita nako sa akong gamay nga negosyo. Pero diyang nimabdos na usab si Nita sa among ikaduhang anak, mas nidako na ang gasto og pirming maanamanam ang akong puhunan. Nakauna-una kog resign sa trabaho para ang akong madawat, akong i-down og tricycle. Gusto na kong mamasayro na lang tibok adlaw. Okay, wa man say dagan, doon nasab ko'y gitukod nga gamay nga sari-sari store nga gibantayan sa kong asawa. Gibatin ako medyo nilugloag na nga mong pamuyo niya to pero namabdos na sab si Nita. Hangtod nga upat na kabuok ang among anak unya nisugod na sabog eskwela ang akong kamagwangan. Wa ko nagpadaog sa akong problema, hinuon ning kamot ko og taman ug way hunong sa pagpinsar ug unsa pay angay buhaton para moasenso. Una, kisudlan nako ang pagpaninda og ukay-ukay. Hangtod nga naabot ko sa mga RTW business. Karon doon na ako'y upat ka branch akong RTW shop ug doon na po ko'y car wash ug mga taxi nga nagdagan. Yes, mga kabarangay, haruhay na ang akong pagpuyo. Napa-eskwela na ako kong mga anak sa mga pribado nga mga eskwelahan. Sa mga wa nakailan nako makaingon nga typical og rag to riches ang akong istorya. Happy ending ang katapusan. Pero ang problema lang karon kay tiguang nako. Successful pero dili happy ang katapusan sa akong istorya.
Mao siguro kini ang resulta sa akong sayop nga binuhatan niyang baskog pa ko. Papa Joe, matawag o dihang matawag na kong nilambo na ang akong negosyo, naka-afford na kumukuha og dakong balay para sa akong pamilya. Nakapalit mig mga sakyanan nga puros mga mahalon. Ang eskwelahan sa akong mga anak, mahalon. Nindot paminawon, di ba Papa Joe? Mura pag si Papa Litoy dato. Happy and successful. Pero sultihan tamo mga kabarangay nga usa ka posibleng mahitabo kung ang tao gikan sa ubos unya moasenso, mausab pod ang dagan sa iyang kinabuhi. Sama nako, tungod sa akong pangpaningkamot nga makakitag kwarta, doon ako'y nakalimtan. Kana, mao ang akong mga anak. Mura kong na-obses sa trabaho, nabuang sa negosyo ug wa na ko'y mabuhat ug wa na ko nabuhat ang responsibilidad nako sa upat nako ka mga anak. Dili kwarta ang akong gipasabot Papa Joe, kundi pagmahal ug panahon para kanila. 10 years old na si Romel dihang ni asenso ang among pamuyo ug sukan niadto nahubog nako sa espiritu sa negosyo. Wa na nako mabuhat ang pagpangamahan ngadto kanila. Wa na ko'y oras nila tungod kay ako mismo ang nangamot sa negosyo. Wa ko'y salig sa laing tao, Papa Joe. Nagpahimo yung opisina sa 3rd floor sa among balay. Kompleto doon ay refrigerator ug doon na po'y catering nga pwede ra ko kahigdaan in kaso og kapoy na kayo. Gikan ko sa gawas, diretso ko sa kong opisina ug tagsa na lang gani ko makatug sa kwarto namo ni Nita. Ang akong asawa nga si Nita, mo'y nagatiman sa akong mga anak. Ug sa tibuok pa ni May, buutan kayo nga akong asawa nga wagan ko makadungog nga nireklamo bisan og kausa. Padayon ang ingon niadto nga set up sa among pamilya, hangtod nga wa na ko mabantay nga dagko na nga akong mga anak. Ni-graduate na si Romel sa iyang kurso nga engineering, si Liam graduating na sab sa iyang kurso nga nursing, ug si Charlene first year college na sab sa fine arts. Usa sa akong mga disappointments sa akong anak ang wa nila pagsunod sa akong gusto nga kurso nga ipakuha nila. Bisag unsa o bisag usa nila, why ni kuha sa kursong pang business. Kinsa naman lang mo manage sa negosyo nga ako ang pinatuluan og singot kung mawa na kuha ning kalibutan na ug mamatay ko. Mawa na ba usab ang akong mga negosyo nga dugo og singot ang akong puhunan, Papa Joe? Mao na'y pirmi na akong imaymay sa akong mga anak. Pero ambot ba, feeling nako, kung ako'y musulti nila murag way na dungog og lapos sa pikas dunggan. Kaya hayran ninyo karon, palitan ng gusto ninyo, sosyal pa kayo mag-eskwelahan, sus kami niyato ni mama ninyo ay magatubang mi nga magtuwa mong mga luha, magunahuna sa problema ug unsay sad kanon na to'y paniud to, panihapon. Samot unsa ninyo, kung usa ninyo magkasakit sa una, kuwang na lang nga pug-o na mamong uos pagunahuna o mangitag kwarta gud. Unya kamo karon isi-isi lang mo. Matud ko pa sa akong mga anak kaniadto ko nga magkadungan mi og kaon unya mangumusta ko sa ilang pag-eskwela. Ang akong kamanghuran nga si James ang kusog kaayo magtubag-tubag nilang tanan, Papa Joe. Pa, tagsa na lang gani kanu makit-an pero kada naa nimo imbis nga happy ka magsigi naman kag pangasaba na mo. Balik-balik ra ba ang imuhang linya pa? Pirmi kaniadtong pobre pa kayo ta. Nakadungog na mamiana pa kadaghan na. Matud pa ni James nga di man taas ang tingog, hinay ra niyang pagkasulti pero nainsulto kayo ko. Nahapak na ako ang ako mga kamot sa lamesa ug nitikwa ang tubig sa baso. Kung ingon ni nga to nagani ang eksena, mupato nga dayon ang akong asawa nga si Nita. Pasudlo niya sa ilang kwarto ang mga bata ug ako ang iyang amaman ug paraygan. May na lang na ako'y asawa nga buutan ug sobra ka masinabtanon. Kung ako, ma-high blood permi kada istorya na ako sa akong mga anak, si Nita kausara niyang istorya sa mong mga anak mo patuod dayon. Was ako makabantay nga magtubag-tubag sila sa ilang inahan. Diyan kami nalang duha ni Nita sud sa mong kwarto gibati nako nga mihuot ang akong dughan. Gisakitan ko nga way tahod nako ang akong mga anak. Gibuhat man ako tanan Nita. Nasayod ka nga unsang klase nga kalisod atong nagian sa una para maabot lang yun nato itong kahimdang karon pero sakit lang kay ba kay murag wara nila.
Wa gani magpasalamat nako. Kusog pa hinuon kay magtubag-tubag. Matud pa nako sa akong asawa, Papa Joe. Niduol sinita nako o gimasahe ang akong likod sa akong ulo unya gibati nako nga na-relax ko sa iyang gibuhat. Wa lang sila naanad ni Monistor. Pero bisan og ingon ni ana nga itong mga anak, mga butan ba na sila. Way bisyo og nagtarong sila silang pagtuon. Bisan og wa sila mutuman sa kurso nga imong gusto. Tubag pa sa akong asawa, Papa Joe. Respeto lang unta ba? Kaya ang tanan akong gibuhat diri sukad pa sa una para ila raman sad. Matod ko pa. Ay kabalakan ni Storm, makaistorya ko nila, ako'y bahala sa itong mga anak. Og tuod man, sukad niya ito nausab na ang tinagdan sa akong mga anak diri nako. Nakita na ko nga doon na sila respeto nako og di na sad sila magtubag-tubag. Hangtod nga nakagraduate na ang tulo na mo ka anak og college ug ang among kamahuran nga si James. Tulin nga ng labay mga adlaw na minyo na ang tulo nako ka mga anak, si Romel, Liam ug si Charlene. Nikalit lang kamingaw ang among panimay ug doon na sila kaugalingong mga pamilya. Nisamot ang akong kaguol diyang pagkahuman og eskwela ni James na nanghid na sab nga magminyo na sab kini. Nakatulo ang akong mga luha diyang niabot ang adlaw nga kami na lang duha ni Nita ang nahabilin sa among bahay. Nakapangutan ako sa kagulingon nga pagkapaspas ba sa panahon. Murag feeling na ako sa usa lang kapamalok ni dagko dayon akong mga anak nga wa na ako mabantay tungod sa kabisi nako pagpangita og kwarta. Sa wa pa nilakaw si James para mobalhin na sa ilang bahay sa iyang asawa ni gakos kinig hugot kayo sa iyahang mama. Unya diri nako, Papa Joe. Panistor, karon nga kamo na lang ni mama, hinaot pa unta nga magpirmi na ka sa balay ha. Enjoy life pa. Travel mo ni mama adto mo Hong Kong or bisan asa. Saon man inyong kwarta oy nga wa man mo'y gastuhan. Human na mi tanan og doon na sa mi trabaho na. Matod pa ni James. Mao sa naiingon sa lain na pa nako nga tulo ka mga anak nga papahuwayon nako og trabaho. Isalig na lang nako sa mga tao ang negosyo pero ambot ba, Papa Joe? Bisan og saon, di gyud nako mahunungan ang akong mga negosyo. Feeling nako sumpay sila sa akong kinabuhi. Pura bag masakit ko og di ko makapersonal og atiman sa akong mga negosyo. Adlaw katong Domingo, ug dapat nara ko sa balay pero dunay problema ang usa ka branch nako sa RTW. Nita, adto sa nako tong usa ka branch ha. Pag-ilis lang daan di kay nagbalik nako manimbata. Matud ko pa sa akong asawa. Nihawak nako og gikakus ko ni Nita sa wa pa ko nilakaw. Lahi ang kahugot sa iyang kakus niadto. Mura bag dili na mobuhi. Ug nasayod pa lang ko nga mao na day kadtong katapusang kakus niya diri nako. Di na lang unta ko mulakaw, Papa Joe. Mga 3 ka oras ko nga nawa sa amo o paghuman ako settle sa problema sa akong shop, nibalik na ko sa amo. Ug samtang nag-drive ko sa akong sakyanan, lahi ang kakulba sa akong dughan. Pagkabot ako sa balay, doon ay mga nagsirin nga ambulansya nga nagparking sa among tugkalan. Dali ko nga nidagan sud sa mua, ug mao na lang ako naabtan ng akong mga anak ug uban pa nga mga tao nga nagtabang sa akong asawa. O sinita bo, naunsa sinita? Syagit ko pa nga why bisag usa sa kong mga anak ang nitubag og nagsige na sila og hilak. Ang taga-ambulansya na ang nitubag nako nga giatake des kasing-kasing sinita. Pagbiya nako, why nakatabang niya kay di man sa musud sa kwarto ang among mga katabang. Si Charlene nga ako'y katulong nga anak nga magbisitaan namo kada Sunday mao'y nakakita kang Nita nga wa nay panimuot sud sa kwarto. Dead on arrival na si Nita pagabot sa hospital og didto di ko makatuo nga di sab na ko madawat. Naghilak ko nga gibasol ang akong kaugalingon diyang giduol ko ni James. Diin man day ka pa, Domingo man unta nganong gibiyaan man nimo si mama. Pangutana pa nako o pangutana pa niya nako. Dito ko sa ka branch nato. Mubo pantubag nako niya. Matud pa sa doktor pa nga kung nadali pa lang unta katod mama si mama sa ospital, doon na patay puruhan nga matabang. Kung wala pa lang unta ka mong biyahe, wala man ta kam lakaw. Kundi pa lang unta siya o napalan ta sa imong kiliran pa. Buhi pa untas mama karon. Matud pa ni James nga puno sa pagmahay diri nako. Dili kay si James lang. Hangtod pa ang tulo nako ang mga anak. Murag ako ilang gibasol nga namatay ang ilang inahan. Human na lubong si Nita, nausab na sa tanan ng ako mga anak. Dili man tinuod harap-harapan ang ilang kasuko nako ug wa na ko'y nadungog sa ilang mga baba nga pagmahay o pagbasol diri nako. Nga ako'y hinungdan nga namatay ang ilang inahan pero feel good nako.
nga uga na kaayo ang ilang tinagdan nako. Di na ganis lang mutawag nako sa cellphone o di na sa mamisita nako sa balay. Sukad namatay si Nita, ni Lilo na pugo sa akong negosyo. Gitugyan nako sa akong mga sinaligan ang ako ang negosyo ug ako nagpuyo na lang sa balay. Akong buhat mao gyud ang pagsigi og adto sa sementeryo kung pwede pa lang adto na lang sa kumupuyo kauban ni Nita. Makikistorya ko sa lubong sa akong asawa. Namasin nga makadungog siya nako. Lisura di ay og wala na ka eh. Di na ako makontrol ang atong mga anak. Maayo man unta og naapa ka kay mutuo man sila nimo. Tabangi ko nita saan ako nga maluoy na ako ng atong mga anak. Pirmi na ako nang isulti at tubangan sa nitso sa akong asawa, Papa Joe. Siya ang akong sumbungan pirmi sa tanan akong kasakit sa akong mga anak. Mao kadto ang rutina ko matag adlaw. Mumatawag sa iyo sa buntag, muadto sa flower shop para mopalit og buwak. Unya mo diretso nako og menteryo. Mas bation ako ang kagaan sa akong ginhawa kung to ako sa menteryo, Papa Joe. Nita, gimingaw na kay ko nimo. Hinawat pa unta nga padamguhon ko nimo eh. Ganahan ko makakita nimo pag-usab bisan sa damgo lang. Matud ko pa atubangan sa nitso sa akong asawa. Gipiyong na og kadyot ang akong mga mata o pagbuka na ako, doon ako'y nakitang babae sa akong atubangan nga nakasmile na ako. Nagtugog damgo lang pero na-realize na akong tinuod ang panghitabo. Sir, excuse me, doon na kay lighter? Nakalimot manggugugdala at saon na ako pagdagot niya akong kandila. Matud pa sa matahom nga babae nga naa sa akong atubangan, Papa Joe. Gitunol na ako ang puspuro nga to niya og nitalikod na kini. Dito sa unahan nga bahin sa menteryo siya ni Hunong. Sa usa ka nitso nga naa dito og nanagkot ug pagkahuman ni balik og giuli ang puspuro. Salamat sir ha, asawa nimo. Matud pa sa babae nga nagtan-aw sa lapidan ni Nita. Oh, akong asawa day. 3 years na sukad siya namatay. Tubag ko pa. Niyango ang babae ni pahiyom na usab. Pero may bitaw ko makakita ni mo diri sir. Kada duaw na ako sa akong mama, makitaan gyud ka permi. Matud pa sa babae. Wa din siya mulakaw og nilingkod sa akong atubangan ug padayon nga nakistorya diri nako. Sukad mi naminyo ni Nita, wa na ko'y panahon sa pagtan-aw og laing babae. Si Nita ra gyud ug ang akong mga negosyo. Unang higayon nga na-entertain kong babae ug labaw nga wa pa jud ko makaila. Sa una, doon ako'y mga kaistorang babae pero puros business transaction na gyud. Pero kining maong babae nga nas kong atubangan, mga personal ang iya mga pangutana nako ug di siya mahutdan og pangutana. Labaw pa sa usa ka reporter nga nag-interview sa akong personal life. Unsa may namatyan sa akong asawa, pila ka buok akong anak, asa nga akong mga anak, anong wa ko nagminyog usab. Gitubag pud nako siya sa way lipod-lipod sa iyang mga pangutana, Papa Joe. Hangtod nga relasyon namo sa akong mga anak, nasulti pud nako niya tanan. Kung mao na nga di mo bisita ni mo imong anak, nganong dili man ikaw ang moadto sa ilaha? Pangutana pa niya nako. Gibuhat ko na. Pero perming wala ang akong mga anak inikabot nako sa ilaha. Ambot wa bagay ka or naglikay lang nako. Tubag ko pa. Kung mao na ang mga asawa or bana nila ang kuntaka. Siya ro hantod sila gadumot sa nimo. Suggestion pa sa mga babae, Papa Joe. Nakapahiyom ko, sakto kining bayana. Masuod na ako ang asawa ni Romel. Sundon na ako ang isulti ni ining bayana. Salamat kay Miss ha. Si kinsa ganito yung name nimo? Pangutana pa nako niya. Lorena sir, tubag pa niya dungan siyang pagtunol siyang kamot ug nakiglamano diri nako. Pagugma dayon niya ko sa balay ni Romel. Ang iyang asawa ang nag-set up og time para magkatagbo mi. Ug tuod man, wa na siya makalikay nako. Anak, Romel, kumusta naman ka? Likayan naman ko nimo dong, uy. Matog ko pa niya. Niisa ang kilay ni Romel ug klaro kay nasuko kini. Likayan pa? Ano likayan ko nimo? Di ba ikay naglikay na mo tibo kinabuhi nako? Namo man nag-igsuon, di ba wa ka? Di ba ikaw ang naglikay na mo? Taas ang tingog ni Romel ug tungod kay ako ang amahan, normal nga mosinta pug ko. Tungod kay dakong insulto nako, nga wa sila respeto nako.
Maong niisa po ang akong tingog, Papa Joe. Nagtrabaho ko, Romel. Nangita ko kwarta. Ikaw ang kamagwangan. Siguro na kinumdum pa ka sa atong kalisod. Sa una. Nga nagwadwad ako trabaho para ninyo para doon na mo'y lami nga makaon. Doon na mo'y nindot nga balay nga mapuyan. Makaeskwela mo'g nindot nga eskwelahan. Matod ko pa niya. Pero magpapildi si Romel. Pa, dili kwarta ang gusto namo kundi ikaw. Ang imong time para namo uhaw mi sa pagpangga sa kamahan. Pero tuwa ka sa imong mga negosyo. O gipasagda lang nimo si mama. Mong di ka makabasol namo nga mas mahal namo si mama kaysa nimo. Sakit ang ako nadungog gikan mismo sa baba sa akong anak. Nagtuwang ako mga luha nga nagdrive sa akong sakyanan. Kalisod ay Papa Joe, human sa akong mga paningkamot, ako pa ang sadan. Nganong kalisod ba nga ipasabot nila nga para na nila tanan ang akong gibuhat. Di pa day igo nga natagaan ako sila og maayong kaugmaon. Sunod akong bisita si Nita sa sementeryo diha nasab si Lorena og pagkita niya nako ni duol dayon siya. Oh, kumusta nakita mo sa imong mga anak? Pangutana pa niya. Ang usara wa gihapoy ni tabo. Nasuko may noon siya nako noon. Daghang siya pagmahay nako. Ako paghihapon yung gibasos pagkamatay silang mama. Tubag ko pa. Mao ba? Sige lang, Nestor, ayaw lang surrender. Suhay na sa mga imong ubang anak. Matod pa ni Lorena nako. Magpanuko naman ko kay sigurado ko nga samar sa sila kang Romel. Silang tanan, nasuko gyud nako. Tubag ko pa. Kung mao na, nganong di man ka paduol sa imong mga apo. Siyarog, ihikaw lang yapon nila. Gitutukan ako ang naong ni Lorena. Kabata pa niya nga sobra pa sa katunga ang gap na mo sa akong pangidaron pero kung manulti kini murag maguwang pa nako. Naunaan ako ang batasan sa kong asawa. Pareho sila ni Nita kaniadto pirming positive ang pananaw sa kinabuhi. Yun na pa gani Lorena. Wa di kay trabaho nga pirmi man ka na sa sementeryo. Pangutana pa nako niya. Tubag pa ni Lorena nako nga self-employed siya. Doon ako na siya tindahan, maong pirmi nga makalakaw bisag sa orasa. Mini grocery store ang iyang tindahan og siya po ang nangunay og tutok sa iyang negosyo. Wa na gani ko na siya oras para siyang kagulingon. Bali break time niya, amo atong menteryo para mo duaw siyang mama. Mga 2 years na ang namatay. Dako kayo kung utang kabubuton kang mama. Kugihan kay to siya niya, bisan nagwa ko amahan, pero nabuhi ko niya. Napaskwela, pinagi siyang gamay nga negosyo. Graduate kong maestra pero wa ko magtudlo kay maski pili nako nga ang kabilin ni mama nako ang tindahan. Naluoy ko niya o nakita nako niya nga akong kagalingon diyan nag-struggle pa ko sa pagnegosyo nga halos wa na ko'y oras sa tanang butang. Tanang panahon naka-focus sa ako ang trabaho. Lorena, kung di ka busy, basing ganahan ka mo gawas, mga unta sa gawas, librihan ti ka para makabreak pug ka ba? Matod ko pa niya. Abigin ako mo balibad siya pero nisugot na siya nga makig-dinner nako. Nag-set me og adlaw nga manuroy sa gawas. Nag-dinner me sa ka restaurant o for the first time gibati na ko ang kagaan sa akong gibati nga murag happy ko kauban si Lorena. Sa edad na ko nga 63, dili pa ko tiguang tanawon. Mayo ko manamit o di po ko tambok. Dili ko na kong tiyan o labaw sa tanan, limpyo man ko tanahon, Papa Joe. Niya itong higayon na 29 anyos si Lorena, ugway uyab. Naosban pa ang among sige gawas hangtod nga niabot ang adlaw nga nagkasinabot ming duha. Yes mga kabarangay, nauyab na ako si Lorena ug makita man sab nako nga buutan siya ug faithful siya diri kanako. Unong kabuan na ang among relasyon diyan nakahukom ko nga ipalaila sa akong mga anak. Gi-invite na ko silang tanan nga moadto sa balay para sa kasalo-salo. Niana man pud sila pero wa nila gi-expect nga ipalaila nako nila si Lorena. Unang niabot ang akong anak nga babae nga si Charlene. Nagbalik-balik inig tan-aw namong duha ni Lorena diyang nagkasud na sa balay. Charlene siya si Lorena, akong girlfriend. Matod ko pa niya. Nagkabunga pa ko ato og tug-an niya. Nag-expect na ko daan nga masuko kini pero nihagal pa kay og katawa si Charlene. Girlfriend? Pa, naunsa man taong ka, uy? Pabuyag man ka. Pila ba edad nimo nga mangod pa man nako? Matod pa niya.
Way pugong-pugong ang baba ni Charlene. Bisan nung nakadungog si Lorena, padayon ni sa pagkatawa nga feeling niya, joke ra ang tanan, Papa Joe. Taon-taon niabot si James ang akong kamanghurang anak o gadiyang nakahibalo siya sa akong ibalita niya lahi sab ang iyang reaksyon. Dili sama kang Charlene nga iya kong ikatawan. Si James nasuko, Papa Joe. Sa may trabaho, ana, di ka kapangwartahan lang, ana? O usa pa kadali ba nimong ilisan si mama? Abi na tinutoy mong giingon sa lubong ni mama nga siya ra imong higugmaon. James, 3 years nang patay imong mama. Og nag-inusara na lang ko. Kinahanglan po ko og kalipay. Namatay o mamatay kog dali og magpundol lang ko nga naa sa balay nga way kasturya. Tubag ko pa. Pagkabot pa sa lain akong duha ka mga anak, way kalainan ang ilang reaksyon. Dapat wala na lang unta kuno nako sila paadtua. Pwede ra kuno itawag na ako nila sa telepono. Wala na ang akong upat ka anak og naghilak ko sa tubangan ni Lorena. Wa man unta ko'y pagkuwang nila. Wa man tan ako sila pagutmi. Wa na ako sila painiti. Wa pa uwan ni. Lami ilang pagkaon o kana tungod sa kumpaning kamot. Tungod sa akong singot og dugo nga maoy akong puhunan pero nganong mao man ang ingana man sila kasuko nako. Wa na bigod sila gamay nga kaluoy nako. Nidol si Lorena nako gilot-hilot ang akong ug abaga. Nakaginawa ko og tarong sing gibuhat sama gyud siya sa nitaliwan akong asawa. Ingon sab niadto ang buhaton ni Nita nako kung maproblema ko sa akong mga anak. Nestor, iyampo na lang nato tanan sa Ginoo ang imong mga anak. Makarealize na sila. Moabot ang adlaw nga makita nila ang imong gibuhat nga maayo nila. Matud pa ni Lorena nako. Nitabong kaniyo gigunita nako ang iyang mga pad. Salamat kay nimo ha. Magunsan lang ka ako wa ka. Gihagkan nako ang iyang mga kamot. Unya dungan sa pagsulob sa kasingsing sa iyahang tudlo. Para asa maning singsing? Pangutana pa niya. Gusto ko nga pakaslan ti ka Lorena. Kitang duha, magbuhat og bagong pamilya. Tubag ko pa. Nabantayan ako ang naong ni Lorena nga murag ng luspad. Ug murado na siya dakong gikabalakan. Okay lang ka? Ayaw lang ko ka-pressure. Kunaw na alang usas makadagan. Magpaabot ko. Matod ko pa kang Lorena. Nakauli si Lorena sa ilaha ug ako siyang gitextan ug gipangumusta pero wa siya ni reply. Ako siyang gitawagan ug wa na sa motubag sa iyang cellphone. Pagkaugma sa buntag, nangandam nako para tuon sa ilaha si Lorena kay nabalaka kayo ko niya. Pero wa pa gani ko makalakaw, niabot ang akong babaeng anak ug siya ang nisulti nako sa tinuod nga pagkatao ni Lorena. Nakaila ka ba gyud sa imong uyab pa? Di ka lahi ang tuyo niya nimo? Pangutana pa niya nako. Naunsa ka ba Charlene kung wa na kay tahod nako isip imong amahan? Wala ko'y mahimo ni ana, gibuhat na nako ang pagpaubos ninyo. Nangayon ako pasaylo pero gahi man kayo mo kasing-kasing. Mga pasagdi na lang ko ninyo sa akong kalipay. Tubag ko pa. Kung tinuod ka nga nahigugma sa imong uyab pa, musulti siya nimo nga naa siya anak. Matod pa ni Charlene nako, ug kakusab ang nakuratan. Why gisulti si Lorena kanako nga duna siya anak, Papa Joe? Oh, ngano nakuratan man ka pa? Meaning to say, di siya honest nimo. Kisa ko'y babae nga sama niya kabatanon na makiguyab nimo. Kung wa pa siya laing tuyo. Nalusno ko sa kung nahibawaan gikan sa kong anak, Papa Joe. Pero bisan pa, wa dahil kumutuon niya. Posible nga gidaot lang yun niya si Lorena. Paglakaw sa akong anak, ipangita dayon nako ang address ni Lorena. Ngayang gihatag nako. Sa tinod lang, wag yung ko makaadto sa ilaha. Kaysa mga higayon nga mo insist ko nga mamisita sa ilaha, daghan siya rason nga gusto niya sa ako lang balay permi magpundo. Doon na siya gitext nako sa una nga address niya nga mo'y akong atuon. Ang address ko no sa iyahang mini grocery store. Pero mao na lang akong kahugno diyang wa ko'y nakita nga tindahan sa gihatag nga address. Ang ako nakitaan na dito mao ang usa ka barong-barong o kini nahimutang sa usa ka squatter area. Sakto ang akong anak.
Gibinuangan ako ni Lorena og kwarta ra siguro ang iyang tuyo nako kay wa naman siya magpakita nako. Way nakailan niya sa address nga iyahang gihatag kanako nga akong giadto. Pero wa gyapon ko mo surrender. Og pagpangita kang Lorena, sa mga panahon nga nagkauban mi nakat-on ako nga mahalon siya. Nakita nako ang iyang kagalingon sa namatay kong nga asawa. Gusto na ko makita si Lorena. Gusto na ko madungog ang iyang side ug usa ka tinuod nga duna siya anak. Dili na ko isagpayan og pila pa iyang anak. Ang ako lang nganong wa siya mosulti nako. Ug ngano kaha nga namakakpod siya nako. Matod pa niya nga duna siya mini grocery store pero wa man di ay Papa Joe. Nihayar ko og tao para mangita kang Lorena ug mahibaw-an nako ang iyang tinuod nga pagkatao. Pila ka adlaw ang nilabay nakuha nako ang resulta. Tinuod nga doon na siya anak, usa siya ka single mother pero nganong kaha nga kinahanglan pa siya nga mamakak sa iyang tinuod nga pagkatao. Wa na ko maglangan ako dayang giadto ang address ni Lorena gikan sa akong gihire nga tao ug dito ako nakita ang iyang kahimtang. Nagpuyo siya sa kagamay nga kwarto. Kauban ang iyang anak nga lalaki nga mga 6 anyos ang edad ug kauban po niya ang tiguang na kayo niyang inahan. Dili po tinuod nga patay na ang iyang mama. Niduko si Lorena dihang iya kong nakitaan nga niabot. Sorry kay Nestor, sorry kayo. Matod pa ni Lorena nga naghilak. Nganong wa man ka musulti nako sa tinuod? Nganong kinahanglan pa man nimo mamakak? Pangutana pa nako niya. Sorry Nestor, ang kuno nako nga namakak ko nimo tungod kay sa sinugdanan. Maog yun di akong tuyo nimo, pangwartahan ka. Tungod sa kalisod sa kinabuhi, nangita kong tao nga makahawas ng ko sa kalisod. Pero ang wana ko damha mao nga ang akong feelings. Dili apil sa kong plano nga makatunan ka sa paghigugma. Og dihang nasaksihan nako ang imuhang mga anak nga way tahod nimo. Gibati na akong kaluoy. Di ko makaako nga punan pa ang imong problema. Mao nga ako na lang ani palayo. Nagilak pa si Lorena samtang nagtug-an nako sa tanan diri kanako Papa Joe. Di siya makatutok nako padayon lang ang iyang pagduko. Makita nako niya nga sincere siya. Ako ang klase nga tao nga dili magkwenta sa mga nangagi. Di na ko isagpayan ang nabuhat nimo nga bati basta ang importante nga imong paggabasulan. How I wish sama na ko kinaiya nga ako mga anak. Ngaunta madawat ko nila og mapasaylo. Gipatindog nako si Lorena o gipahiran nako ang mga luha. Dada si mama nimo og imong anak. Kuig mo nako adto na ta mo puyo sa balay. Matod ko pa niya. Ha? Pero ang imong mga anak Nestor sigurado ko nga masuko gyud sila nimo ug mahibaw-an nga nagtipon ta. Tubag pa ni Lorena, nibalibad siya kay di ko na siya gusto nga magubot mi sa akong mga anak. Ayaw na nagunaw na apa eh. Ako ang masunod Lorena. Samtang buhi pa ko di siya makabuot o di sila makabuot na ako kung sa gusto kong buhaton. Matod ko pa niya. Gidalaan ako sa panimay si Lorena kauban na yung anak ug ang tiguang nga mama. Ako silang gipamalitan og mga gamit o gipagkaon og laming pagkaon o giilisan. Pagibaw sa akong mga anak nga nitipon si Lorena ug ang iyang pamilya nako dali kay nakaabot sa mua ang upat ka mga anak. Pa, believe ba nako nimo chicks boy man kay ka? Wa gyud kay pakialam no nga giilad na ka sa imong uyab. Gibaka ka na ka padayon lang gyapon ka. Kabaw ka pa? Worried mi nimo, kaming mga manag-igsuon, mao nga ni ami para ingnon kang bahino na namo ang katigayunan. Gusto ni Romel nga kuhaon na daan ang iyang share. Unsa? Maura na inyong giari diri para kuhaon ninyo inyong bahin? Singka ko pa. Siyempre pa, tiguang nabiya ka. Unya wata kay bawo sa may tabo nimo. Maong samtang sayo pa, bahina na lang na daan katigayunan nimo namong upat. Matod pa ni Charlene. Namuwa ang akong mga matas kay hubos akong mga anak. Ingon anak na lang yun di ay kadako ang ako nabuhat nilang sayop. Ngawa naman sila'y kaluoy na ako. Naguna-una na sila daan sa ilahang masunod o feeling na ako di yun sila mag-uulog mamatay ko Papa Joe. Ikasabaan ako ang akong upat ka mga anak. Ako silang giingnan nga samtang buhi pa ko. Di sila makabuot o kuhaon nilang daan ang ilahang masunod nga katigayunan. Paglakaw sa kong mga anak ni duol si Lorena. Nestor, ihatag nila ang ipangayo sa imong mga anak. Pawa na gubot. Matod pa niya nako. Dili uy.
Sa ilang gipakita nako nga kinaiya ni samot inuon nga dili ako sa tagaan. May pag-ibilin nako ni sa kong kadugo kaysa nila nga wa mo ilan nako nga ilang amahan. Sobra na ilang gibuhat nako Lorena. Kundi sila mutahod nako nga ilang amahan, pues wa sila makuha nako. Pagkaugma na malit kog laing sing-sing ug akong gihatag kang Lorena. Magpakasal ta Lorena. Gusto ko nga mahimong legal ka na akong asawa para di ka na masayon-sayon sa kong mga anak. Matod ko pa niya ug nagpropose dayon ko kang Lorena ug sa iya sab gidawat ang gipropose nako niya. Giprocess dayon namo ang pagpakasal ug diyan nakabalita ang akong mga anak ni attack na sad sila dayon. Di mi musukot magpakasal ka ng bayana pa. Wag mi idea sa tinudan na ilang basig binuangan na kaana niya. Gipangwartaan lang kaana niya. Kinsa ko'y batanong babae nga makigdug og tiguang lalaki ug di pagyutungod sa kwarta. Matod pa ni Charlene nga akong anak Papa Joe. Ako na ng problema oy. Ako ang nakaila kang Lorena ug di siya sama sa inyong mga giingon. Maayong babae si Lorena. Tubag ko pa niya. Kung tinuod nga maayo na siyang bayana, pues wa siya magapas sa imong kwarta. Ihatag na karon dayon namo ang amua. Ang among bahin pa. Mao na lang ginay. Importante ninyo? Puros na lang kwarta. Singhag ko pa nila. Sakto ka pa. Importante kayo ang kwarta. Di ba ang pagpangita ni mo kwarta na kaingon sukad pagkabata namo nga wa kay oras namo? Tungod sa imong pagsigi pangitag kwarta, mas gipili nimo ang kwarta kaysa amua. Ug mo na hinungdan nga namatay si mama kay mas giuna pa nimo ang imong negosyo, mong gibiyaan nimo si mama. Gibati nako nga nisaka nga akong dugo sa ulo ug nag-init ang akong lawas ug nituyok ang akong pananaw Papa Joe. Unya nihugot ang akong ginhawa, unya nawad-an ako panimuot. Nakamata na lang ko nga naa nako sa sud sa ospital. Nakita nako si Lorena nga nagapong nako. Lorena, naunsa man ko? Pangutana pa nako niya. Nag-mild stroke ka ni Store. May nalanggani kay nadali kag dala sa ospital. Tubag pa ni Lorena. Ha? Mao ba? Ang akong mga anak, niduaw ba sila nako? Si Romel ang nagdaan mo diri sa ospital. Nanawag imong mga anak o nangumusta sa imong kahimtang. Ug dihang nakibaw sila nga luwas ka na. Wa naman itawag pag-usab. Tubag pa ni Lorena. Nalipay na lang ko nga nakaibaw nga at least gihatod ko ni Romel sa ospital ug nitawag ang akong anak. Siguro di pa sila ganahan mamatay ko. Pagawas na ako sa ospital, giatiman ko ni Lorena. Siya ang nangunay pagpakaon na ako, pagligo o pagpainom na ako sa akong mga tambal. Siya po ang mudala na ako para mag-physical therapy hangtod nga hingpit na ko nga naulian. O gitakda na dayon namo ang among kasal nga na-postpone. O patragyod kabuok ang akong gipahimo nga invitation para sa akong upat kong mga anak. Si Romel, Liam, Charlene ug James. Espesyal ang ilang wedding invitation tungod kay dunay nakalukip nga mga titulo sa yuta. Notarized nga mga papilis sa mga nagkalain-lain akong properties. Ako nang gihatag nila tanan Papa Joe. Wanas ko mag-expect nga mutunga sila sa among kasal. Ang importante nga nahatag na nako nila ang ilahang gusto. Pila ka tawo ang nitambong sa among kasal ni Lorena. Wa kaabot og napu ang kabuok ang niadto dito da sa pari. Pero okay lang. Happy ko Papa Joe. Nahuman ang seremonya sa mong kasal nga way kabilinggan. Sa balay ra ko naghikay og simple ra kayo among selebrasyon ug ipakaolan namo ang pari ug pagkahuman na mauli na sila. Igo lang nakalakaw nga mapipila ka bisita din nangabot ang akong upat ka anak kauban ang ilang mga asawa ug bana ug mga apo. Pagsulod sa akong mga apo nagbitbit og mga regalo unya nagiyahay og gakos nako. Niamin po sila kang Lorena og gihatag ang ilahang mga regalo. Congrats Lolo ha, sorry wa mi kaabot sa imong wedding. Matod pa sa kong ulitaw nga apo. Okay lang apo, importante nga niya ka mo karon ug malipayon kay ko nga nakakita ninyo. Matod ko pa nila. Tinuod man gyud nga gimingaw kayo ko sa kong mga apo nga dugay na ako nga wa makakita. Ang akong upat ka mga anak nagpanuko nga muduol nako mao ako na mismo ang niduol nila. Mga anak, salamat kayo siyang pag-ari ha. Dako na kayong kalipay nga nakita nako akong mga apo. Matod ko pa nila. Niyagimitanan pa para iuli namo ang imuhang wedding invitation namo. Matod pa ni Romel unya iyang gitunol pagbalik ang upat ka envelope kauban ng mga papilis sa akong mga properties nga akong gibilin bahin nila. Wanaw gidawat akong giuli nila ang sobre Papa Joe. Inyuhan na kana mga anak, inyuhan na kana ang katungod. Gawas pa nga tiguwang nako. Wala ta masayod og kanus ako kuhaon sa Ginoo. Tubag ko pa. Pero pa,
Mag-unsa naman mo ni Lorena? Nagkinahanglan po baya mo sa inyong pamilya ani? Matod pa ni Charlene. Okay lang mi mga anak. Dili pud musugot si Lorena nga magpakasalmi nga di nako ihatag ninyo ang inyong katigayunan nga mooy iyahang kondisyon diri nako. Di makatuo ang ako mga anak nga doon na paday sama kang Lorena. Dito nila napamatud-an nga nagpakasal si Lorena nako dili tungod sa kwarta. Ang tanan akong katigayunan, akong mga branches, akong RTW, akong car wash, akong mga taxi, akong gihatag sa upat nako ka mga anak. Ang nahabilin na akong savings mo'y among gitukod o mini grocery nga gimanage ni Lorena. 64 years old nako niadto pero kisay nakaingon nga o mag-ingon nga tiguang nako ug di pa nako makaya. Kabaw lang nga matiguang Papa Joe o siguro di makatuo nga ang uban diya nga nakahimo pa jud og usa ka binhi. Namabdo si Lorena ug nagkaanak yumi og usa. Sa pagkakaron, maayo na ang dagan ang gamay namo nga negosyo ni Lorena. Ug mao kini ang nagbuhi sa mong pamilya. Usa lang gyud ang akong gisiguro nga di na gyud nako usbon ang sama sa akong gibuhat sa akong upat ka mga anak sa una. Samtang buhi pa ko hatagan na kong igong panahon ang akong pamilya ug labaw na sa tanan ang anak namo ni Lorena. Dili di ay basihan ang pangidaron para makat-on ka. Why limit sa edad? Bisan og tiguang na ka og senior citizen na, dagan paghihapon nga mga leksyon nga angay nimo makatunan. Dagan salamat kayo sa imong pagbasa sa akong suwat Papa Joe, ginaot pa nga nalingaw mo ug ang atong mga suking tigpaminawan sa istorya sa akong kinabuhi, gugma ug paglaom. Dinhi na lang kutob, imong magtatampo, Nestor.